creativity, di ba? So amo sinang nasa din mga workshops on painting dito sa cathedral, dito sa USPF Rizaliana Museum na naasay ka nang magkuan sila glukay gani mag weave sila og puso. So manang kanang kuan kanang mani mga activities no sa laing-laing mga museum. So how long has been Kijita Museum running? Nagsugod din siya pag 2007 pero ang kuan jud ang pag-institutionalize jud meaning ang pag ang Kijita Museum mura mo siya sa una kung naalay murag demand coming from other murag naalay wingon na gusto mig ing-ani nga na activity no sa Casagolordo. Pero pag 2009 kay ang Fort San Pedro na ilang gikuha na nga idea nga ang na murag aside from visiting the museums is na si activity na this time mga atong mga partners no sa partner barangay sa gabi isa Kabilin. So mo tong pag 2009 nagsugod lang na diri sa Casagolordo o Fort San Pedro unya kanang moto na nagsugod sa ato na human every year nagadaghang museum nga appeal nanay mga laing-laing activities no asa dili lang kay drawing og kuan og duwa kundi na singon pa nako nanay cooking nanay paghimog lukay nanay kanang sayaw-sayaw. So motong ni-expand sad ang number of museums na appeal ni-expand sad ang mga number of barangay. So mo nang karon natay among nalista is 12 ka buok barangay ang appeal karon sa Kijita Museum nya unom ka buok museums ang appeal mo ni siya ang Casagolordo Fort, San Pedro, Cathedral Museum of Cebu, USPF Rizaliana, GRG Halad Museum ug ang CNU Museum. Sir, this sounds so interesting, sir, para sa itong mga parents, sa mga bata noon, sa itong mga bata, sir. Katong mga barangay nga wala ma-appeal sa lista, sir, how should they, if they want to join, sir, where and who will they approach? Ang tubag ana kay for the others nga wala sila na appeal na sa amuhang actually the selection sa kuan sa barangays is because they were our partners sa gabi sa Kabilin. Well, for kat na mga bata nga wala na appeal sa list namo sa karong year is they can always go to the museums no. Of course ang mga museums namo dyan discounted rate sa mga bata, so they can just go there and enjoy learning. So si ma'am ang atong partner usa sa mga ang Santo Niño. Ma'am, what made you join or participate sa atong Kijita Museum program sa Rafi? Unsay ako sa iyong murag ang pag-aghat ninyo nga ma-appeal sa Kijita Museum? Actually, kami diri mga 3 to 4 years na mi nga ni-attend aning Kijita Museum. Ang amo lang is ganahan mi ma-appeal kay ang ang ilang mga activity interesting man sad gyud. Labi na sa mga duwa-duwa o kanang ilang mga workshop aron asa jud makatunan ang mga bata. Mo nang malipay sad mi gyud sa Rapid ako migpasalamat nga partner jud mi nila every year. Kay partner man sad mi nila di lang sa Kijita Museum hasta sa gabi sa Kabilin sad. Okay, mao kadto mga igsoon no ang ato ang pagkikinabi sa ato ang mga bisita no. Unya dito ilang gituki mga igsoon kung unsa ang mahitabo no sa kids of the museum no nga atong ongoing ni siya karon mga igsoon agi og pag-celebrate sa Children's Month and Museum Month nining bulan sa October no. So mo na nga ang Ramon Abutis Foundation nagpahigayon nining mga kalihukan. Kini siya pagabuhaton matag Sabado no, gisugdan ni siya atong Oktubre 6 no, ang unang Sabado nya karon Oktubre 13 ikaduha na ni siya nga Sabado nya kini siya maong kalihukan mo culminate ni siya karong October 27 no sa katapusang Sabado niining bulana didto sa Cebu Normal University. So mao na nga kamo diha nga naamoy mga kabataan nga gusto ninyong
murag siyag pamaagi nga gasa, no, usa ka experience, no, nindot ni siya nga gift nga to sa tong mga kabataan nga maka-experience sila ug unsa gid ning ato ang kultura ug kabilin, no. So pinaagi niining Kids at the Museum nga kalihukan, sila makakat-on sa ato ang mga kultura, no, nga Cebuano kaayo, no, Sugbuanon kaayo nga kultura ug kabilin. In fact, usa sa mga kalihukan niadtong mga nangaging mga tuig, tuduan sila unsaon paghimo og puso, no. These are things nga kanang makita nato dinhi sa ato ang syudad o probinsya sa Sugbo, apan ang atong mga kabataan wa gid sila idea, no, kung giunsa paghimo, no. So mo na nga pinaagi niining Kids at the Museum, mga igsoon, ilang masinati ang nagkalaing-laing mga kultura ug kabilin. Ingon man sa mga kanang tradisyon, no, sa usa ka Sugbuanon nga ilag yung ma-experience, mga igsoon. Unya kini nindot ni siya nga experience kay di na gid nila malimtan, no, kay ilag yung gibuhat. Unya kinisad kanang malingaw sad ni siya kay kuyog man sad ni sila sa ubang mga kabataan sad. So again, matag Sabado na, no, ongoing ni siya. In fact, karong adlaw pitsa 13 sa Oktubre, naaro, no, dito sa Casa Gorodo Museum ang Kids at the Museum, na ay mga kalihukan dito nga gipahigayon sa mga tagdumala, no, sa Ramon Abutis Foundation Incorporated sa ato ang mga kaubanan dinha. So muna nga mga igsoon, again, amo mong gi-invite, no, sa Kids at the Museum matag Sabado, no, nining bulana sa Oktubre, haron ang atong mga kabataan sa kunang giingon kaganina maka-experience ni ining talagsaon, o di ni talagsaon kay ato man gyud ni, apan usahay tungod lagi sa mga bag-ong mga teknolohiya, usahay malayo na gyud ta, no, ang atong mga kabataan, labi na malayo na gyud ni ining ato ang kultura ug kabilin, no. So mo break una ta mga igsoon, no. Alang ni pipila ka mga mensahe. Kay baba mo nga makatabang og dako ang pag-drawing ug pagsayaw sa recovery sa mga bata nga giabusaran, gawa sa pagpalambo sa ilang imahinasyon, ang pagsayaw, pagkanta o pag-drawing makatabang silang mental ug emotional development. Ako si Pagtubig Christine, naghatong kaalam. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa man kagatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bakasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Naastig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso
samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana, unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, madto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Nangita ba kamo og mokarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mao'y tubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong mutawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Okay mga igsoon, balik ta. Okay, so mao to no ang inyong nahibaw-an nga adunay apil sa Kids at the Museum ang mao ang pagbisita sa mga museums no dinhi sa Cebu haron. Mahibaw-an nato unsa di ay ang ato ang mga kabilin no nga makit-an nga diha sa karaang panahon kini siya atong makonektar no kung unsa man di ay ang ato ang kagahapon. So dinhi makita sa atong mga kabataan ug sila ma-educate no kung unsa gid ay ni ang ato ang history labi na gyud no sa panahon sa Katsila no diin kining mga nabantog na kay nato nga mga tourist destination dinhi sa ato ang probinsya no labi na gyud dinhi sa kining ato ang Fort San Pedro no atong Plaza Independencia atong mga museums atong mga simbahan nga karaan. Ako minumduman mga igsuon no ako lang ipaambit ang ako sang experience dito pod sa laing nasod. Nindot kayo kay naslay programa diin ang mga kabataan ila nang isuroy no naa sila programa dito nga ang mga kabataan ila ginang isuroy no sama ni ining Kids at the Museum unya ang nangkanindot dito kay naa sila suluban sila costume no nga murag ang ilahang sitwasyon naa sila sa nangaging mga panahon no so nakaingkuan ninduta ani sa bata pa lang daan naanan ning mga programahan nila. So mao na nga sila magdako nga aware sila ug naedukar sila sa ilahang mga kultura ug kabilin sa ilahang kaugalingong nasod no. So nindot kayo kay pinaagi sa dinhi balik ta din sa ato ang kaugalingong lugar no dinhi sa ato ang syudad sa Sugbo naay gipahigayon niini nga diin ang atong mga kabataan sa ilaha pa lang pagtubo apil na no ang pagkat-on ug pagkahibalo no unsa day ang ato ang mga gigikanan unsa day atong mga kultura ang unsa day ato ang mga kabilin so importante mo gud ni siya maigsuon kay haron dili ta sa gisgutan nato kaganina nga dili ta ma-disconnect no sa ato ang past kung unsa di ay ang ato ang mga history no kung unsa di ta diin ta gikan so mo ni siya mo'y mag-connect sa atong mga kabataan sa kaniadto ug sa karon no. So nindot kayo ni siya nga gipahigayon sa Ramon Abutis Foundation Incorporated. Ongoing ni siya maigsoon ang Kids at the Museum unya pahimuslin ninyo ang higayon nga kanang inyong mga kabataan maapil niini no. So boy na mga igsoon ang atong oras karon alas 10:47 no. Ang maong time check dalit ka nato sa Julius Bake Shop mga igsoon nga mao ni suporta nato kanunay nining ato ang programa. Okay. So again amo mong giawhag no sa pagpadangat sa inyohang mga mensahe ug inyong mga panahom no
ug nindot unta kung mopadangat mo sa inyuhang mga tubag sa atong pangutana nga unsaon pagpaduol sa kasing-kasing sa mga bata ang sugbuanon nga kabilin og kultura, no? Unsaon pagpaduol sa kasing-kasing. So importante kaayo nga maduol, no, sa atong mga kabataan ang ato ang sugbuanon nga kabilin og kultura.